Nagunas to may skutanan karong butaga makigsunan. Holiday tibok nasod karong adlaw subay sa pagtimaan. Sa ika-150 or 129 na nga tuig sa kasubaran sa martyrdom sa bayani nga si Dr. Jose Rizal. Straight to the point. Sa nanarbaho karong adlaw, double pay ang madawat nga sweldo tungod kay usa kini ka regular holiday. Usa ka tawo mga higala nga bisan pa man sa iyang kahimtang no kung atong tan-awon mahigala nakaadto man ko ng panimalay ni Dr. Jose Rizal dito mahigala sa Laguna. Niadtong panahon na inanak kadako imong balay medyo na okay na gyud ka na. Kalamba Laguna no. Ug ako natan-aw ba indekin katong balaya niadtong kahimtangan niadtong nga panahon dato mo ato panahon na. In fact, mga kaigsunan, napa-eskwela man to sa Rizal, may galab mga abot nitong Spain, mga sukit paminaw. Pero bright boy gis no to sa Rizal. Pero sa iyang kadato, mga kagalaan, sa iyang status katilingban, bisan pa man sa iyang kahimtang, sa iyang status, naka-eskwela siya mahigalag lain-laing mga lugar, maka-afford ang iyang ginikanan, kinini ang maklaro man nato no akong gisusi dito may galang balay Dr. Jose Rizal kani adto kadak onday nya atong panahon na bisag gani karong panahon na may galang medyo makaingon ka magyud nga tubig-tubigan jud medyo well off ang ilang pamilya base sa ilang panimalay